Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 31 ngadto sa 42. Unya ang mga tao mipunit na usab og bato aron pagbato kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga tao mitubag, "Dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpaka-Dios ka." Si Jesus mitubag, "Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios og ang kasulatan dili man gayud masayop. Nganong muingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadalangan sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako annaa sa Amahan." Og dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan og nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.